Maayong buntag kanatong tanan guys, sa mga maayo ang buntag diha sa mga dili. Pagpugong lang mo basig makasapyag mo kape sa inyong gikalagutan. Ug karon guys, akong ipakita sa inyo ang amuang limonsito nga gamit kini panglamas sa mga sinugba ug sa uban pang mga putahe. Pwede po ni siya para sa mga ubo kung bag-o pa, pero kung dugay na, lisod na kay kana gitawag na siya og lemon CTB. Oy, salamat guys sa pagsuporta o sa paglantaw sa akong mga vlog o gabayan kamo sa mga maayo o palayo mo sa mga dautan. Labi na sa mga badlungon. Oy, Mahalin kahit di na, respeto pabalik kahit di na, kung hudas sa halag kahit di na.